Na dili na garantiya karon og kapijod-pijod ta maoy unang mamatay. Ug dili na pod garantiya karon panahona nga og lagsik ta og kusgan ta dili ta maimpas. Karon mabalhinon kaayo ang kinabuhi. Ug di nato masiguro og kinsa gani mahiuna na nato. Kay wa na musibo sa natural nga hanay sa dagan sa kalibutan o kinaiyahan. Di ito na ito masiguro atong kinabuhi. Para kay numdum ko sa kaistorya, day usa ka mag-uuma nga day duha ka buok, buhi nga hayop, kabadyo o kanding. Unsa best friend ka ato tong kabadyo o kanding kay sila ra mang duha kanunay mag-istorya. Usa ka adlaw kay nasakit magkabadyo. Sus nasakit ang kabadyo, naguol ang tag-isa kay kabayong mula man to, kanang para racing, para gukod. Sus, wa mahimutang ang tag-iya, nganong isang kabadyo nga mahalon, nasakit, nga himsog, mga toto kayo, saktog kaon, saktog mga bitamina. Patawag niya ang doktor sa mga hayop, ang veterinarian. Galingo-lingo mag-veterinaryo, ingon ang doktor sa mga hayop, nga murag apiki ning imong kabayo. Og di ni maulian sud sa tulo ka adlaw, kay Domingo man to gi-inspect, karong Martes, ato lang ning ihawon, aron malibre ang iyang karne. Di perting guula sa tag-iya. Nakadungog po gandeng. Ang gandeng nahadlok nga wanas mawadaan sa barkada, mawadaan sa amigo. Di pagka Domingo sa hapon, kay unang adlaw man to sa Tagal, isang gi sikad-sikaran ang kabayo. Huy kabayo, pag-askil-askil diha. Paluja-luja ka diha, kay bao bakat tulur ka adlaw ang Tagal sa doktor nimo. Di gani ka magpa-askil-askil, di ka magpabuhi-buhi, patay karong Martes. Wa man gihapon mo lihok ang kabadyo, gapiloy mahinog samot. Kasabot pa mo gapiloy? Kanang murag gadungo nga way imik. Naguol ang kanding. Pagka Lunes sa buntag, mao gihapon. Way timailhan nga ang kabayo maayo og maulian. Di gipatid-patiran na pud sa kanding. Sama ka diha kabayo, naminaw baka nako. Di ko gustong mawadaan og amigo kay mawa gani ka di nako malipay kay kita ragong duha magkasinabot. Pabuhi-buhi lagi diha, paaskil-askil diha. Wa man gihapon. Nahuman na lang ang Lunes, wa gihapon. Pag Martes na ikatulong adlaw, hingsamot nagkatarantar ang kanding kay kahibaho ang kanding nga tulo ra ka adlaw ang iyahang tagal sa kabadyo nga di gani maadyo ihawon. Di ijang nang gibunaw-bunawan ang simod sa kabadyo. Ijang gipatid-patiran. Ijang gisigad-sikar. Ijang gijugjog. Ya kay bao ba ka kabadyo maluoy in taon kanaho. Buhi in taon pagpakabuhi karon. Kay di gani ka maadyo. Ihawo na ka unjang hapon. Magunsa na lang ko ako na usa. Hingkalit bitog lugpot ang kabadyo. Hingkalit og lugpot o niya hingdugong galibot-libot sa kwadra. Nakabantay ag tag-ija. Pirting lipaya sa tag-ija. Ingon siya, salamat sa Dios kay naulian ang akong kabayo. Mga silingan, maglipay ug magkumbirag, magpista ta kay naadyo akong kabadyo. Akong ihawo ni akong kanding. Impas ang kanding nga imbis siya mo'y nahadlok nga maihaw ang mamatay ang kabadyo. Siya mo'y naihaw. Nga siya untay askil. Sa atong kinabuhi karon, wa dya mo tay dili na ta matag-an, dili na nato matag-an ang dagan sa atong kinabuhi. Mong tag-asa man ta padung nining maong panaw. Ug maud ay kana ang limtunganay ngano nga midangop kita sa panabang sa mahal nga Birhen.